Upat ka pulis ug usa ka sibilyan ang patay human nahulog sa pangpang ang ilang gisakyang patrol car sa Misamis Occidental. Laing limasab ang samdan sa maong aksidente. Nasayran nga gikan nag-site inspection ang grupo alang sa ipaygayong national pageant. Ani ang report ni Cyril Chavez. Naka-half-staff ang Philippine flag sa Police Regional Office 10. Isip simbolo sa ilang pagsubo sa kalit nga pagpanaw sa upat nila ka mga personahe nga sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Misamis Occidental. Among mga personahe, lakip sa 5 ka mga individual nga namatay human nga aksidenteng mahulog sa pangpang ang ilang gisakyang PNP patrol car sa barangay Napangan, Don Victoriano, Misamis Occidental pasado alas 12 adlong Biyernes. Base sa inisyal nga investigasyon, gikan nag-site inspection ang mong patrol car sa Piduan Falls para sa usa ka national pageant diyang nahitabo ang aksidente. Giila ang mga biktima nga usa ka police staff sergeant, 2 ka patrolman ug usa ka patrolwoman, usa ka babaeng empleyado sa Misamis Occidental Provincial Tourism Office ang namatay sab sa aksidente. Laing 5 sab ang samdan sa mga aksidente kung asa 3 kanila mga personahe sab sa PNP. Ana na sila karon sa ospital ug nagpatambal kung asa gibisita sab sila ni Proten Regional Director Police Brigadier General Christopher Abrahano ug naghatag og hinabang. Mapasalamaton kita kay stable ang kondisyon sa 5 ka buok, no, including ni ana ang katong 3 ka buok ka mga PNP personnel nato. Padayon pa sab ang investigasyon sa tinubdan sa mga aksidente. Wala sa foul play nga nakita ang PNP sa maong insidente. Dako nga butang nga atong makita kung unsay cause ni ana so that we can come up with measures, no, puhon-puhon para ma-prevent kining sa mga insidente. Ang mga patayng lawas sa mga biktima usa-usa na nga gihaya sa mga panimalay sa mga biktima. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez. 1 Mindanao.